Welcome remarks ni Governor Gwen Garcia atong sa 36th joint meeting of the UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific and UN Tourism Commission for South Asia. May pulo ka nga politika. Ang welcome remarks sa Gobernador daw mihatag og crash course sa sitwasyon sa politika sa Subo. Gisgutan nini ang panaghiusa sa tanang local government officials hinungdan nga pagka madaugon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Atol sa 2022 elections. Ato siyang speech sa maong kalihukan, subling gipadayag sa gobernador ang iyang suporta ngadto sa administrasyong Marcos apan wa kini maghisgot kabahin sa Vice Presidente. And as we did in 2022, Mr. President, we stand firmly behind you in full support of the man who calls for unity.